ka kumpanya nga giparagiya sa usa ka Pilipino ang mububo og puhunan alang sa pagtugtog oil refinery sa Tawi-Tawi. Ang South Industrial Energy Corporation muga 471 milyones pesos alang sa pagtugtog ng oil refinery sa tubig Indangan, Simonol, Tawi-Tawi. Magsugod ang commercial operation sa oil refinery sa katapusan sa 2017 ug gikatakdang buhat sa kagatos ng trabaho. Matod ni ARMM Governor Mujib Hataman nga investment sa ARMM niabot na sa 6.5 million pesos karong tuiga tungod sa pagsulod sa South Sea Industrial Energy Corporation.